ko dari sa among duol galaag-laag. Bawa sa stress. Relaxing kay dari dapita. May makita dari. Hindot kayo. Nya diri sa luyo na mo ni kita hindot kayong light. More relax ako diri. Kay bawa sa stress. Hindot kay mga buwak o milyon. Hello guys, mag-mukbang challenge namin ni Jocelyn ron og ramyun, noodles. Isa ni do, unsay nga ni samyang. Samyang na ang ni pero di ikaadto ni dili ni siya ingan nga times kay di kagbanta Jocelyn og hang kaadto pero hang jud gyapon ni siya. Na tanawag sa kaga kayo. Tanawan ninyo guys kay mag ramyun, mag noodles samyang challenge ming duha ug kinsay maka kaya na mo. Nabaguhan ko sa upat ni kabuok guys kay upat man pud may mga on tag-sara ni. Na mahurot baka na. Manay gini kinsay mga kaya nga yung challenge. Kinsay mga matibay na ginawa. Kinsay nga isog og dila ani. Oo, kasuway ani gatong nasuwayan gatong samyang na ang 100 siya times Atong kaon nato? ha? Atong gikuan niya nato? Ano ang sa upalit? Grabe dito ka hangjud kani suwayan ni nato pero murag hang man jud gyapon ni kay na nag Ano siya mas pero makaya man. sign pa lang daan o kayo na. Okay, kimpid dia so. Ano sabong ko na? Iko. Ha? Kinsan. Kaya ba kanina to guys? Di ba kani mag aso-aso na tong dila ani? Wa ra ba may gatas?
Ano mo ko udo dapat. Dili, challenge din nato nga way gatasay, way tubigay, ug nay mo tubig ang pikta ng denggan. Dili po di ba tubig na. Mga di denggan aning mga kuan ron. Mga lambi. Dili po di ba na tubig wa na uyo na. Awa, dito tayo unyo mo na yung challenge din eh. Mo na saktong challenge guys. Kasi mo kuyapan ang nata. Dili lagi na eh, madara ning halangan eh. Kadyo din yung lusa. Ano yan sa may makadaw ka no sa may preview ana. Mo challenge. Wa na i-premium high agad ra ni challenge nga. Challenge na. Wala di maka survive. Si yun niya may makasurvive ani. Si yun ni kay paborito niya pero di ko na permit na nagbutang og uyo po to pagkaon. Yan sa awan nila, kamon tayo uyo ron. Wala lang uyo kay. Bibigay na lang. Tubig kayo na lang sa ani. Ah, jadi siguro kay siya nihilig na naghang. Umauli si palit niya. Ngayon wala ko na. Ako guys, di po kayo hilig naghang Ano kadyo. yan, dili ko nga, hindi ka nasakto. Nadako. Nakadanay kuhan. Naglapolap pa naman sa inyo ang kampay. Dahil ito Di kayo kung sa kuhan sa hang. Di kayo survive ug hang. Dagko din siya nga noodles guys. Okay saan? murag na dito mas lang ta ka dali. Dire. Oh, kagawas. Sabaw tayo, sabaw-sabaw lang mo. Kasi sa hindi. Alin ko hindi ba ako nag-aanga. Wala ko makaagi ka tiyan sa kahapon ng pang banana kay. Nabisi lang ko nagkuha og palagi sa balay ko sa ko sa kubana. Wala na mo test. Pero awa na mo kasi. May tapos may kasabot pa na ako katong ako gabi ko anan. First time ba ito ni mga gabi eh? Oh, first time. Kita niyo tapos iya dahil ko gipasugod. Kung sa bada na. Kasama dahil siya nagtrabaho dahil. Wala siya itrabaho. Ang sa painting ang nasi puloy. Architect ba? Ang babae, ang laki. Ang laki ko. Ganyan. Negosyante. Manager. Kaugalingan nila ang company. Pwede na siguro niya. Sabi mo. At ko man sa France. Tsaba ba? Iko. Tama ba na? Mauna ni guys. Grabe diyang hanga dahil kaya baho ng morisbodo baho sa sili. Sungit ka, namumuwa. Siglit lang na akong ilong dyan. May musiglit dyan yung ilong. Nazi mga luha ni mag-abot o sipon ron. Yun eh, may muna ito. Alam mo ba rin tayo kay cheese? May flavor cheese. Sincham yun eh. Kuto rin tinda. Kanon na nito dito sujo kay oh, unya na nito kanon. Samot ni kaham. Ako dahil mo humuon. Lagi mo lang ko nung ilaw kay gihidlaw ko. Hindi pa lang na presko. Presko na, uy. Kaya si Alam na ipalit. Presko na, uy. Bantayan daw ko ito yak mo na. Karon palagi na ipalit. Oo, okay. Nakakala ako gangan. Di ba na mo kwanta mo akong di na presko. May kabalo kaya. Nada guys, among challenge na parihami kadaghan nun.
Na yung mga baba. Diya po guys, kung ano pa kinilaw. Usa kuan pa. Nukos, pusit. Challenge. Murot ka tani Jo. Sunod na ang hang sa ilong. Sunod sa ilong ang hang. Mas grabe ni kahangin o sa samyang. Ang samyang kay ni kaon ni mo. Kuan man, dugay-dugay pa man ang hang. Hanga eh. Kalami lang ni just kuan kanay cheese. Kaingin lagi ha. Ayun. Oyo guys, oyo. Ada ko pa Wala, yung wala. oyo Ito dito. gamay, duha. Yun niya, oyo, dyan ako. Tunga ang nila doon, ha? Upat man pala. Upat yung gipalit. Hmm. Imo na lang ni. Kuko dyan. Grabe hangoy mo. Kuhan dun sa dila. Lalamit sa dyan. Bilang hangoy sa lamit. Wala ni. Babag sa tinlan. Yun na ni. Namuwa. Pamubuon na. Ne? Abo de yogi isto. Unol sa sayo. Abo de go 오늘 잡았어요? 아니 오늘 할머니 밑에 집 맞지? 할머니 밑에 집에 오늘 손이 많이 와가지고 Sising 거인가 봐. 오늘 손이 많이 와가지고 할머니 그자가지고 갔다. Buat dia naik kinaan. Okay. Kini? Diba? Na ano kita na nakilabo na kuha? Di makabuangin. Di makabuangin. Kasi bangin. Bas ba? Wa ang ukil sa. Wala magwalay ka mapituhi lagi. Ang sipon kali. Nipuwa ng ilong ah. Hanga eh. Palisaran niya ang mga kang. Mata sinilaw ba? Gila eksili. Pas-pasin din ni Kizaro di mo pa ng hang. Tambay ko ni sa kwam. Ang ranak. Ay, tambay. Ay, tambay. Ay, tambay. Atong naw. Kanay hang. Grabe sa ding hanga guys. Huwag ang sipon ni Aga. May isang makan ang. Pamangkalan nito. Yun na. Yun na, amim na. Ha? Mewa? Ano milk ta? Tamo na. Tapos ka na ginawa, hindi mo kayang hangin. Ha? Masahan ka sa imdi ka. Dili, aglahit ko kay... Diyan, alam mo ko anong hang kanya kayo mo ipikto dayon. Nag-una ba rin mo hungit? Tulong sipon guys, tulong sipon. Hudi.
Ito. Wala ko dito lang magtilag no ko sa way. Way kuan. Ito tsura. Karon pa lutulo ako si Pum. Mas isok pa din ko sa amin, mas. Ito pa na ako. Una akong hurot guys. Pero agam sa tuwan ni advance o gawat. Ako, wala pa mo tulo. Pero ang nasabit na mga ulot, adir pa. Ay, dahil uyo, dahil gatas. Grabe ang ay. Sakto po natin ikaon sa kaon ka to. Ito. Sa itong limo. Ang kakuha. Ang mawaag kahang. Challenge dyan! Ako unang hurot guys. Ako ni daog. Siya nakadaog sa challenge. Pero una po tipon naging gawas. Abay mo tisyodo. Yun eh, tamon na yun eh. Ha? Grabe, halang na eh. Arang ka, aslang po din suka. Namin, ino na yun na. Kaya maluto dito siya ba? Loto po niya Hagang tinatawag. ilong. Hagang ilong guys. Wala itong buwan imong pagkaon. Kaya ito, halo. Mawag amo ang kuan guys. Kahalang. Nagluto ko puto maya. Di challenge mo ka, igin mo. Baho man ay pagluy-ad, bisag wa nang gisag gagi kuan sa Tulot na ako luha guys. Ano na hurot? para mawaag halang guys among patulakan kanina. Baho lami ba? Di na ta mataste do kaya masamot ang hang kay init man. Mo ba? Abo dito pa mo ka. Ito no. May bisko do. May bisko. No. May bisko. Malala. Okay na? Ijotin. Naluto man din. Ijotin. Abo deh, ibu tu saya. Siku tu saya, bagi tatap sambung masuk saya. Naluto man din. Masita. Bago ang isim. Gisting na ni man. Dito na pa. Una ka, baka man blessing na yan. Yung baho mo na po. Yung agawa ang hagi. Yes. Ang kuhan sa ulan ba? Guys, nukos oh. Nukos guys, wala ni lagi hibit eh. Bitsura kilaw. Napa ni diog, diog napa ni. Napalit niya eh. Pero okay lang kan ang siya eh. Nakagagmay pa nga. Dako man daw vitamins niyo. Ano? Ano? Basta gagmay pa? Ang iyang silang. Siguro ka. Hindi ba ang niya ako ano? Hindi ba nila? Ko ano? Magluto na lapahan. Nahulog ba ka nila? Gusto mo ka mo yun. Paborito ba yan niya?
Yun na kamay ha. Hmm? Yun na kamay ha. Hmm. Kaya mo ito ka. Natas. Hindi ako makatas. Kung di rin natapos ang among challenge guys, salamat sa inyong pagtanaw. Kung ayaw kalimot, pag-subscribe sa among YouTube channel, Pobre Bola ng Korea Vlog. Kalimot? Utro naman po. Nice Korea vlog. Nice Korea Vlog. Please, kung subscribe. Kaya na pa may mga sunod video niya i-click na notification bell aron updated mo sa sunod na mga video. Bye-bye! Bye-bye!